programa nga katropa tagdajig sa mayor sa Socorro. Dako ang pagpasalamat sa mayor ng Socorro, Mayor Rapunzel Timkang, nga ang mga barangay official sanan pipila ka mga empleyado sa LGU Socorro ang napailayom sa pagbansay sa programa sa gobyerno ubo sa liderato ni Provincial Governor Lyndon Barbers. Nasabtan sa mga partisipante ang kahulugan sa katropa. Laong ni Mayor Timkang, hamukan na hibayan sa mga barangay officials kabahin sa unoy obligasyon, karesponsable, kalig-on, kasinsero para sa pagbarog o kamalungtaron ang pamilya, labi na ang pag-atiman sa mga anak, labi na usab ang pagdaya sa kalinaw kaapsay sa komunidad. Kipasalamatan sab sa mayor ang mga barangay official sa paghatag nila nga panahon nga nakatambong sa katropa orientation bisan ludyo sa ila kabisi, jaon sila misanong sa awag sa gobyerno. Diin kini para raman usab sa ilang karajawan, kaugmaon sanan sa ilang pamilya, kaugmaon sa ilang barangay, sanan kaugmaon sa ilang mga anak. Kini nga inisyatibo dako og bili kay dili lamang kini nagdasig sa mga lalaki nga mahimong responsabling bana ug amahan, apan nag-awhag usab sa tinuod nga pagtinabangay sa pamilya ug paghimo og husto nga mga desisyon alang sa mas malinawon ug mas hapsay nga panimalay ug komunidad. Nanukad gikan diri sa Kapitolyo ini si Marichinars Marconsim Vlogs, Mario Conales Simurlan Mulaong salamat. Maradyaw na adlaw natong tanan.